Siyo, akis balbal eh. Uy, kawik sa man din ang kawik. Weeks, di sa agit ko diri kay wa kawat kami eh. Ha? Pang. Mangawat ka? Andali, naog na. Kuyog ta. Mangawat ta. Tala! Tala na, naog na diya. Ano, unsam. Langay ta na. Pagdali diya. Oh. Wala. So may kawato na to, pre. At kurang pre, may kapayas oh. Aw, ito may katat anak pre kay murag. Usgan jud ka. Mag maayo jud pre. Mas nindot nang ikaw kat-kat Ikaw pre. rin pre. Ikaw na kat-kat pre. Ano? Kat-kata na unsa. Ana di ko kabalo na pre. Di ka mo kat-kat ba? Pakay kag tae. Agay. Ayo pre, ayo pre. Kat-kata, kat-kata. Oo raman di. Ay. Magay-gay pakagulo. Baho pakay tae diri dapita. Pre. Hindi ko katat pre. Kayo pre. Katat pre. Sige pa! Hapit na! Pagdali! Boss, boss! Boss, boss! Saman? Ano may problema? Na, boss, ag imong kapayas ito, gipangawat sa daw ka tao, boss. Aman, tara! Tara. Tismuron. Sige pa! Hapit na! Lakas si Mami. Ay, mga bibay, hindi na ako na di ay! Ano naging mo? Oh, cellphone mo! Salamat. Oo, naging mo. Hatta na ninyo na ka ng bunga. Dapat sa akin nila dagan kayo. Napilog eh. Awirisa, awirisa. Sige, kita gamit na mo kwarta karon. Pangana mo dira, pangana mo. Mga patag Jollibee, ang sa inyong gusto? Macdo, Anisal, ang sa mga Jollibee. Bitaro mo biskila ha. Salamat. Naman pa presyo. Ikaw Ibong, pauli na dito. Bye-bye! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo